Walking through the fire, didn't know where to go. Life said slow down, but my heart said grow. From the silence, from the pain, got lost in the game. I found purpose in the pressure, found power in the fall. Now I'm rising with the message, there's more waiting for us all. This isn't. Hello, mayang gabi mga kabisdak, mayang gabi mga kabarkada, mga kahigalan, kumusta man mo diha? Welcome sa atong weekend Heart to Heart with Ate Binky. Dinhi sa atong Bisaya in Canada Night Talk Show. Ako si Ate Binky, inyong kauban matag Saturday, Sabado ug Domingo sa gabi. Kay dinhi simpre ra gid atong mga tuyo, mag-istorya ra ta sa kinasing-kasing mga kinasing-kasing nga mga kaagi o mga maghisgot ta sa bahin sa tinuod nga kinabuhi, no? So ang atong mga experience sa abroad, pamilya, usay mga pagsulay, pagtuo o pagpangandoy, di ba? Mangandoy gihapon ta og usahay ang pagbutang nga ang mga butang nga makakatawa pud ta ba? Oh, di ba? So pagkuha sa inyong kapid diha mga igsoon lingkod diha kay og apil sa akong atong conversation diri og ayaw kalimot og comments kung asa mo nagtan-aw karong gabi una ha kay gusto pud ko mga musta ninyo og hinumdumi nga bisan unsa pa atong edad o unsa kalisod ang atong naagian, pwede gihapon ta magsugod ug magbag-o og sa bag-ong chapter sa atong kinabuhi, di ba? So, ready na ba mo tara mag heart to heart talk na ta kay ang atong topic karong gabi una mao ang kanang naka-experience na ba ka nga kapoy na ka pero padayon gihapon ka, no? Kinsa may ka-relate niya nga isang kapoy na sige lang gyapon padayon lang gihapon kung nakaabot na ba ka sa point nga kapoy na kaayo pero murag wala kay choice kundi padayon lang gyud, di ba? So ayaw kalimot kung asa mo karon sa abroad ka naagyoy mga tao nga ka-relate sa akong kaistorya. So mga kabisaya, ayaw kalimot og share sa inyong mga experience about sa reality unsa ka lisod bitaw kani magtrabaho ta sa abroad kanang daghang kay kag labi na sa mga mga pamilya bitaw nga nigawas gyud bitaw para makatabang pud sa ilahang pamilya, no? So usahay kita man gud, no? Padayon ra gid ta og trabaho bisan og gikapoy na ta kay kanang we keep on surviving, no? So kanang anad man gud ta nga atong trabaho is kana bitang i-trade nato atong panahon, i-trade nato atong oras niya mo sad atong i-trade nato atong oras ug ang atong aron ta makakwarta, di ba? And then usahay malimtan na nato og kana bitang atiman atong mga kaugalingon mga igsuon. So kinsay ka relate niyo diya kay ako usa ingana jud ko, no? Kana bitang daghan kay kag pangandoy niya usahay nalimtan nimo imuhang kaugalingon. So no kay pag-abot ako diri nani ko, no, unya dayon. Paggawas na ko sa nani, nagtrabaho dayon ko unya kini bitang nagtrabaho bitaw ko sa gawas daghan jud ka kay bayaran mga bills, mga tanan-tanan imong bayaran. Di man pre sa ato ano bisan kamunggay ato pangayong silingan, no? Dili kita kapangayog kamunggay sa silingan. So daghang kay itong mga sakripisyo daghan kog na-realize no nga daghan kay diha sa tuwa nga ato na lang na take for granted niya abot diri lahi ra kaayo ang kinabuhi gid sa kanang mugawas gid ka sa laing nasod kay daghan kag adjustment sa mga tao nga imong palibot sa imong trabaho sa ilang tradisyon sa ilang mga kinaiya sa weather so daghan kaayo ang imuhang i-adjust imong kaugalingon. So karon nang mangutana ko nakapangutana ba mo sa inyong kaugalingon kanusa man kumulas ni aning sa akong kaugalingon uy nakapamutana ba mo ana kay ako no naka-experience sige ko ana kanusa man ko ani hangtod kanusa ko ani makaguan pa pa ko ani no okay pa ba ko sa sunod nga mga buwan you know kay katong nasakit ko na totally disabled ko pagbalik na ako trabaho after 2 years na nagbalik ko no akong gisuwayan kung kaya ba gyud nako no sa mga igsuon
kanang naalagi kay kwarta pero murag dili nakakatuo nga moabot pa kaani sa mga katuigan ng daghan no. So mao kinahanglan gyud mga igsoon nga kung magtrabaho ta na i-balance nato ang atong pagpahulay no. Kay ang ug kung sige ra tag kanang hago karon dili ta kasayod nga ugma ba makasustenir pag ani ka. Murag murag kaingon ka makasustenir pa baka ko ugma no kun hinanin lang ko permi ka kapoy no. So daghang kay tagpaagi mga igsoon nga kanang magtrabaho nga dili ina to busok-busokon ang atong lawas no. Kay usahay ang Ginoo bitaw kanang tagaan gyud ta niya og kanang tungod kay palangga gid ta kaayo niya no gitagaan ta niya og direksyon natay mga pagsuway sama ka nako no akong i-share akong experience sa inyo nga kana bitaw niabot ko sa punto nga kanang daghan kay kong plano pero lahi di ay ang plano sa Ginoo para nako no. So kung mangutan ako sa inyo kung makabalik mo sa inyong mga kanang sa bata pa bitaw sa bata pa mo unsa man inyong ikasulti sa inyong kaugalingon unsa man inyong himuon nga susno sana ingani akong nahimo no. Kay kini bitang usahay sa bagay ang atong experience mao gyud magtudlo nato sa atong unsa ta karon mo'y maghatag bitaw natong direksyon niya usahay dili nato makita kay ang Ginoo tungod kay palangga ta niya no dili ta niya pasagdan basta mosalig gyud ka sa iya ha kanang i-redirect gyud kaniya so mao na siya ang akong ikasulti kaninyo mga igsoon no unsa man inyong mga trials karon naamoy trials ug naamoy mga success pasalamatan gyud nato na sa Ginoo kay kanang kung the more di ta magpasalamat sa iya ha kada mo welcome ang mudaghan ang ihang panalangin sa tuwa kay mapasalamaton man ta sa mga gagmayng butang unang giingon kung masalaygan ka sa gagmayng butang labaw na sa mga dinagko nga butang di ba so kung nakarelate ka comment lang sa diha sa ubos comment lang mga igsuon o kung makarelate ka sa naay pay mga tao nga imong mashiran i-share po ninyo akong video karon mga igsuon no. So before ta mag-end gusto lang jud ko nga pasalamat sa inyong tanan sa pag-uban nako karon. Salamat sa inyong comment diha kung nagtan-aw mo replay ayaw kalimot asa mo nagtan-aw ug asa ka kabisaya kay ang inyong istorya inyong katawa ug inyong labaw sa naman ang mga nahimo mong parte sa akong growing Bisaya family. So yeah, kung naa kay usa ka mga butang nga nakuha sa atong conversation ayaw kalimot og ayaw lang siya paminawa igsuon dalha siya sa imong adlaw-adlaw nga kinabuhi kung naka-inspire ka og na-inspire ka o nakatabang kanimo ang atong topic i-share pud sa mga uban nga nimong amiga nga basin day makatabang pud kinahanglan pud nila nga madungog na ang akong mga inspiration sa inyo og basin di ay o makatabang pud ta no. So kita-kita na pud ta sunod ang atong programa sa Sabado ug sa Domingo si Ate Binky lang mag-inusara mo nang giingon nga weekend heart to heart with Ate Binky kay ang atong show sa Monday to Friday na ako'y co-host nga si Ate Gilma from Alberta, Canada. Okay? So mao to daghang salamat kita-kita na pud ta sunod ugma puhon hangtod sa sunod okay amping kanunay mga kaigsuonan o ayaw kalimot pagpasalamat sa Ginoo adlaw-adlaw sa iyang gihatag kanatong tanan dili sukdanan ang edad kung kuno sa ata magsugod pag-usab basta buhi pa ta naa patay panahon sa pagkat-on o pag-uswag o pag-alagad o paglaom padayon lang mga igsuon mga kahigalaan God is still writing your story and my story. Mayong gabi ug daghang salamat hangtod pohon sa atong weekend heart to heart talk with Ate Binky kada alas 10 sa gabi. Daghang salamat. Bye.